Siya! Welcome mga kadanlak, no? Welcome na po rin sa akong channel nga Boy Danlak Official. Kung dili pagkaisa na ako, ayaw na pagdugay-dugay o mag-subscribe na ka, pindutan na notification bell, kling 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 kling, para updated ka sa mga videos na ko, no? So karon mga kadanlak, no? Atong pag-tabi-tabian, pag-istoryahan, pag-salu-saluhan, kaning mga panahon nga nasayang nato nga wala ta sa kiliran o tapad sa atong mga ginikanag amahan o pamilya. Ba yung mga kadanlak, labi na og kanang Pasko, na birthday, okasyon nga wala ta sa atong ginikanag amahan, lagyo ta nila. Kay siyempre nangita tag trabaho, nanarbaho ta para makatabang nila. Labi na kanang Pasko, para nako gustuhon ko mang umuwi pero di ko kauli. Siyempre wala pay tigom kwarta, nagtigom po rin para pohon, magminyo po ko sunod tuig. So igo ra kita mag-audio call, mag-video call rami sa akong pamilya. Siyempre mingaw. Nakita ko sa ko ang inahan og amahan nga. Siyempre mingawon pud ko na magkatawa-katawa pero siyempre mingaw. Isa na ako sa Manila pero grabe mga kadanlak. Ang kamingaw gyud di ko kabahiran og kwarta ning kamingaw sa tao, no. Magpasko lami ang tawag kanang magpasko ka, bagong New Year, bagong tuig. Nasa lubungon ninyo magkauban mo sa lamisa, magkaon, magkauban ng pamilya, mag-happy-happy, nga na ba? Siguro mga nasa 7 o 8 na katuig nga nilabay nga puro Pasko wala ko sa akong pamilya o sa lubungin ng bagong taon wala ko sa akong pamilya, layo ko. Gumikan lagi aning manarbaho ta nga lagi ta. Kabalo mo pud ko nga kamo mga kadanlak ka nagtanaw ani isa pud mo sa nakarelate anino nga labi na ng nga OFW na napay mga anak, di ba, gisakripisyo nila ang mga panahon para sa ilang mga anak. Goal lang kayo nauna mga kadanlak ba, no? Pero okay lang, salig lang, ampo na sino. Siyempre, di ba, matrabaho ta para makatabang sa tong pamilya. Murag, kuan kayo ba, murag, akong utok kay karong raglain, galuya akong lawas nga. Ubutin mo na naon nga. Sus, mayon taog kanimo gikaon diri sa Manila kung asa ka nga lugar nga lagmay kayo nga kauban nimong pamilya. Ana, di ba? Nga kumpleto mo. Bahalag wala kayo may handa basta kumpleto mo sa Pasko. Ngunit pinakapait kayo. Hilabi na pud og naay panahon nga mag-birthday imong mama, imong papa nga di ka kauli, di ba? Nga na okasyon, special man ang okasyon kay siyempre, di ba? Idara natong ganikanag amahan. Isa po na siya sa ako jung gikuanan nga wala gyud taon. Napiki o pa ito kaya nga di kakauli ba. Hilabi nagmaabot po ng panahon nga siyempre di mo kalikayan nga magsakit atong ginikanag amahan. Na gusto ta nga kita'y makakatar nila, kita'y mag-ilis, kita'y magluto silang pagkaon, kita'y maghungit nila, magpalit silang tambal, magpainom silang tambal. Di ba? Murag kuan kay ba? Murag kana ang gimingaw na ko sa nganas pa katar ba. Hilabi na ako kay pinanggagin ako akong mamagpapa. Munang siyempre karon na napay murag gilantan ako papa. Murag mingaw ba nga ako sabot sa gibata kay mga kadanlak murag lain kay ba. Siyempre mingawon kasi mga han makakita kasi mga man nga nagsakit nga na hilantan giubo. Siyempre ikaw nakasalayo. May taog na ay mabilin dito sa probinsya. Nga among mga igsoon pud mabilin. Nga okay pod. Nga siyempre napakay mga igsoon na mabilin dito sa imong ginikanan magpabuyag pod. So mas masamot og kabughat imong ginikanan. Diba nga, lisod yung kayo mga kadanlak. So kita sa mga naiinahan pa diha o gamahano ka ng mga atong maginika na gamahan na kumpleto pa. So ato silang panggaong, dili ta magsukol-sukol, dili ta magsupak-supak, no? Kung tambagan ta, magpatuo ta din. Atong higugmaon, atong inahan, atong I love youhan, anak. Kay siyempre, alisir pa ka masulti nga, ulahin ang panahon tanan, diba? Sultihan mo mitras na pa kay panahon. Sabi niyo ang kalipay good sa tao, sa ginikanan, no? Kung makita ilang anak nga nag-successful naabot ang mga pangandoys nato no, ikalipay na sa tong ginikanan. So kita pong mga anak sukli pa to sila kay siyempre humanaman sila og pagpadako sa tuwa, humanaman sila og kanang atiman sa tuwa nga bata pata. So karon kita na po musukli og atiman nila para nga makabawi putan nila bisag sa gamay lang nga kantidad nga na ba. Kaya ang kalipay sa ginikanan ug ang pagrespeto di nakabayaran og salapi og kwarta, no. So ana ra simple ra gud. Pero na ako karon gimingaw kay kung maabot ang Pasko, Christmas, bagong tuig. Layo ko sa akong pamilya, igo ra tawag cellphone, video call, audio call, mura na. Siyempre, pero ang kamingaw, pero mintig na nara sa atong kasing-kasing yung wala. Pero siyempre, apa po ko sa Ginoo nga,
maabot ra pud siguro ang panahon nga mag-uban-uban ra mi ana kay siyempre hapit ang kuno uli nga 3 months sa lang kaluyan si Ginoo may panglawas walay ilayo tas mga sakitanan makauli na may sa magkita kung sa pamilya banding-banding sa mga barkada kita sa mga igsoon no. So anar na no, malayo ta magmador sa tong pamilya, at least di ta mawala og paglaom sa Ginoo nga mag-ampo lang ta siyang gihatag nga maayong panglawas, taga-ampo tag taas ang kinabuhi ug kapis kay sa tong panglawas ug magpasalamat sa mga blessings nga nadawat nato sa matag adlaw no. So mura to mga kadalak no, salamat is yung pagtanaw ug ay mo kalimot og subscribe, like and share. God bless us all. Ingat mo, ingat.